Number 4. My God, why hast thou forsaken me? Matthew 27:46. At last sa 45. The death of Jesus. From noon until 3 in the afternoon, alas 3. Nya, mga alas 3. Darkness came over all the land. 46, ayon din siya. About 3 in the afternoon, Jesus cried out in a loud voice, Eli, Eli, lima sabachthani, which means, my God, why have you forsaken me? Sakit na jika ito ba? Sa ang amahan, anong dagong siguro sa unang panahon na. Sakit na kayo ito sa pagkulata ba? Grabe na kayo. Pero obedience man si Jesus. Kinahanglan mapulpil ang gisugo sa amahan. Kurunahan siya, bunalan siya, naka mga katugay mga sima. Nga makita sa mga picture din na. Dili na, mao. Siguro, pagkana, siguro, pagkana, kaya na mong sima, may ano, pagkana sa likod, pak! Pagbira, pak! Ah, kita, kita ang bukog ni Jesus. Kita ang bukog ni Jesus, yung anak, sakit. Katong, murag babwire, kagi, mga tunok ba? Tagas ka ito! Gilubong to sa ulo ni Jesus, kagimong corona. Sakit anak. Kanang nay sanang sam nay mga tanom diha nga sakit kay tagas kay kwan. Mo di gipurong-purong ila. Ah kanang bumbilyo, bagumbilyo oh. Naman ni tunok. As kang sakit anak. Sakit kay na. Nagtulong dugo. Ano siya? Muna pagkakita, pagka alas tres, ingon ang talikudaan ng amahan. Di isa katanaw sa iyang anak ng masakitan pero kinahanglan mong agi sa prasis ang anak sa Diyos. Kinahanglan mapulpil ang kabubuton sa amahan. Kinahanglan. Obedience kay Jesus. Masi, Jesus, kung pwede lang, majikong kunita nun, anak mo ko sa Ginoo. Gibuhat ang aliyawap. Pero, mapilyor siya. Mabigo siya. Mapareha siya ni Adam. Sa first Adam, nga nakasala. Huwag karon, kung iyan ang katong pag-ingon ng amahan ko, anong gibiyaan man ko ni mo? Pwede ko, ganyan ina to, pwede ko mani harusong tanan ni mga tawhana ba? Napasakit sa kuwa? Diyos guko. Pwede ko ni paulan man kalayo para managan o mga matay, ano ba? Pero wala gibuhat na ni Jesus. Ingin ko lang isa kahit tungod sa kasakit ba? Tungod sa kasakit sa gipaanto sa Ginoo sa mga Hudiyo. Amahan ko, nga nung gibiyahan mo ko. Ngit-ngit ang langit. Luwa katanaw ang Diyos amahan sa kasakit. Nagdugo ang kasing-kasing kay amahan. Pero gikinahanglan. Mahitabo na. Muna itong gisulti sa John 3.16. Ako yung kanong John 3.16. Ha? For God so loved the world that He gave His one and only Son that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Kinahanglan mapulpil ito. Kinahanglan. Ihatag niya ang anak, yung anak sa kalibutan para mutulbos sa mga tao. Mati yung gisulti kang sa panahon ni David, saan mo gano'y mga tao Ginoo? Kasal mo? Nga nagsige mo kasunod-sunod. Saan ko
nakasala na ko ng tawagod sa panahon pa ni Adan o ni Iba. Pero siya gisulti niya dito, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life." Kay gihigugmag yun sa Diyos ang kalibutan, including ang mga tao. Moto kay sa unang panahon ni Adan ug ni Eva, iyagon nang gisininaan, gipaduguan, gihaw niya itong karniro, gihimong sinina. Mga itong unang halad, kaya nakasalaman si Adan ug si Eva. So unsa man ang gibayad sa sala sa unang panahon, ang dugo sa karniro. Siya po yun mismo naghimo ug halag para sa iyang kagalingon. Unya, ang katong mga panit, gihimo niyang sinina ni Adan o ni Iba. Muna giingana ka ta paghigugma sa Diyos. Din, nahagbong man, kaya siyempre, rule man yun na. Kung kauno ni Iba o ni Adan, mamatay, nahulog ang tao. Pag nahulog ang tao, pero naagapon siya, nagkasubaybay. Worst come to worst naman yun. Kaya nga no, ang role sa yawa sa una. Tintal naman to. Pagtanam, ani ba, Adrio? Mindset. Ah, muna. Mura po kag Ginoo kung mura po kag Diyos kung kaunonin mo ng protest. Kunya, nagkalat man sa tibuok kalibutan ang mga tao nga dautan. Ay, mga buutan, mga maayong king, mga maayong tao, pero dili sila luwas, kaya naman wala man sila kakaon sa tree of life. Ug sa karon, wala sila kadawat kang Ginoong Hesus Kristo. Manang ikinahanglan, ipadala sa Diyos ang iyang anak para matubos sa kalibutan. Matingin ni John, "Behold, the Lamb of God will take away the sins of the world." Mo nag-shooting ni John. Mo tong prophet John the Baptist nga siya rin nakapredict kung kinsa ang Messiah na miabot. Kung propita ka, kinahanglan makapredict kay Gaza. Makapredict jug ka o unsay umaabot. Muna ang propita. Pero kung propita ka nga wala kay prediction, adili ka. Propeta. Dili ka propeta. Gift mag-unan ng prophets. Mana siya, padayon ta. So, yung sa Father, why have you forsaken me? My God, why hast thou forsaken me? Talikod ang amahan sa pagka-alas tres, git-git, good. Di ka ako ba? Ang anak gikulata, gibangkaw, gibunal-bunalan anak sa Diyos, bunal-bunalan sa mga tao, labi na sa taga mga Hudiyo, taga Israel, mga Israelites, mga Hudiyo. Ang hantod kay karun, maraghapo siya gibunal-bunalan kay hantod karun, wala paghapo matuo kang Jesus, kang Jesus Christ, ang Israelites, ang Israel. Naghulat kapon sila sa Messiah. Pero wala kabalik. Nga ang Messiah na nag-predict sa Isaiah niyong abot na. Asa man siya, "For unto us is given, He will be called Father, Counselor, so on and so forth." Nag-Diyos ang iyang shoulder, ang kalibutan, ang sala sa katawan na sa iyang shoulder. Ito na basaw na. Isaiah 9:6, "For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders,
and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Muna siya, si Jesus Christ na. Muna ang tanang mga libro sa New Testament. Sa panahon ni Mateo, New Testament, Mateo ni John, mga libro ni John o ni Paul, ni Luke, nakatuon gahapon kang Jesus. Sa Old Testament, kang Jesus gahapon. Muna gihatag. Gihatag sa Diyos. Ang child. Child, kagikan kang Mary, gihatag. Gikan na sa Diyos. Muna siya. Yun si Jesus, Father, why have you forsaken me? Huwag yun na nasabtan sa mga Israelites. Huwag yun na nasabtan sa mga Hudiyo ba? Kaya mga balik Hudiyo, nakabasa na sa pulong sa Ginoo, na imbalik, mga naghulat paghapon sila sa iyong Misaya, na unsa naman, taon mo eh, pamalik na mo sa inyong first love, balik na mo sa inyong first love ba? Una ninyong gialagaran si Jesus, si Jesus Christ. Kay pagbalik ni Jesus Christ, dili na to kaluoy, kundi kalagot na, hukom na, hukom na. Una nga, ayaw sayangi ang panahon, ikaw nga, nabalik ko diyo, ikaw nga pag nagatuo o pagtuo nga gawas kang Hesus Kristo, pamalik na mo dawata si Ginoong Hesus Kristo para maapil mo sa kaluwasan. Amen.